Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Sakit alang sa mga asawa kung may bawo sila nga malipayo na ang bana uban sa ilang kabit. Pero kinahalang imo ng dawaton, Ma'am Alice. Gidawat ko na. Pero, sakit. Kalma lang. Way sukod sa bawas. Muabot ra nila ang karma ug labaw pa sa imong gibati karon ang batio nila sa umaabot. Nasuko ka, Kati? Ha? Wa mamoy. Pero nagdadahalan ko sa emosyon ako ba? Nakabati magud ko sa sinultihan ni Sir Justin Good. Pasagdi na lang siya. Wa man ko'y mahimo, ana, ma'am. Kay inyo man ang away. Pero nakasaway lang ko niya. Digit siya angay panggaon. Huwag na. Ambot sa ning ate, oy. Anong gahi naman ang malangkat si mong dugan si Justin, te? Mura managi at kitranan ni mo sa imong dugan. Matubag ra ninyo ka ng inyong mga pangutana kung mahigugman na sab mo. Na, ako, te. Usa na gyud akong higugmaon, te. Si Carlin ra gyud. Pero kung dili gyud magkaabot, magtiguan ulit taon na lang ko. Romero, Unya, Ma'am Alice, di na lang ko magdugay ha. Doon na pa ko'y buhaton. Na pa ko'y mga customer nga nagpaabot na ako. sige, salamat, Inday. Way sa bayan, ma'am. Mayo pang lain tao, te. Ubati pa nimo. Ang imong bana. Sus, mura niyabag utok. Pasagdi lang una. Pasagdan lang una nato si Justin Romero. Ako na ka na siyang gitugyan sa Ginoo. Anya, ang sa may sulod mong plano karon. Kinahanglan pangitaan ng imong paagi si Alice, nga dili na kalisod-lisuron sa iyong panagpuhag. May pagkamarunong si Miss Alice ta. Gigamit sa diya si Jerome. Kalagot! Kalma lang. Dili na ko siya hunungan. Dapat lang! Kana, gyud! Kinahanglan matudas na ng asawa nimo. Ayaw lagyan na patay-patay. Ato ning sulbaron sa legal nga paagi. Ugod sa mapaagi, ha? Urig nahurot naman ang tanang paagi. Relax na lang niya. Kay murag, idaot na ka sa imong ka-stress. Maglagot na ko magunahon-naan ng Alice. Kinsam doon. Ako na yung magsusi. Hello? Hi, Mara. Nakadisturbo ko? Ali, suod ka rin. Thank you. Magpamassage ka? Oo. Ikay ako isunod, ma'am. Mahimog ako na lang unahon nimo. Kaya doon na pa ko'y lakton. Oh, sure. Sige. Unahan na lang siya, Kat. Okay. Romero, dawata kini. Uy, daghanan ko ng kwarta, ate. Saan man ako? Mao kinigamita aron makita nimo si Jerome. Unsa? Kinahalang malimpyo ang akong pangan, Romero. Pero, wa na magudinhi ka ng Jerome, te. Pangitaas siya bisan asa. Unsa? Dali rang labangon ang Cebu. Ang iyang mga kauban sa bar, nahibaw yun ni kung hain si Jerome. Sige, te. Balik ko na ako sa bar. Uwa makikibuhat karon, balikan na siya sa bar, Romero. Oo, te. Okay, mauna na lang ko ninyo. Sige, Mara. Pagpalit og mga hinuglav, ha? Okay, love. Okay. Uy, Dali. Justin, unsa ba? Kasi mabalik si Mara. Gimingaw na kay kunin mo. Gimingaw na ko sa mga ngapil. Justin.
Gitukmod ko nimo. Pinakuganahan ka na ako. Ganahan ko nimo pero dili ko gustong sayo kong mamatay. Kung di ka magpahilot, magawas na lang ko ha. Kati, sige na, magpahilot na lang. Ay! Naani ko'y nalimtan. Nakulat lagi mo. Wa na. Tiguang na gid ka, love. Imo day ng wallet sa ibabaw sa dresser, ha? Daan pagid ko. Nabiyaan gid na ako. Okay, mabalik na dayon ko, love. Okay. Amping. Da. See? Happy ta masakpi eh. Kalma lang lagi, Justin. Muabot lagi taan ng bahina. Okay. Magagad ako nimo gikan karon. Niya, tagoy. Yawe? Yawi na sa tong sekretong abutanan. Niya sa gamayng papel ang address. Kana ba? Makaton kang mupahilo na? Magpaabot ko nimo karong gabi ang maong bahay. Okay. Hoy, ikaw dong nangita ni Jerome, no? Oo, bay, ako. Wa pa gyud babalik si Jerome, bay. Na, malas tawa na. Nibalik tuod pero baldado na. Unsa? Di na makalakaw. Nga naman. Gipariglahan sa iyong mga atraso. Gikulatag mayo mong kabalik-balik ang bukto ng tiil. Nyahaim siya karon. Tuwa pa si Bo. Pero, dadon ko to din sa iyang inahan. Sige, bay. Niyay sa kalibo. Punan ko pa na. Konsultihan ko nimo kung maabot na din ka ng Jerome. Wow, kindida. Way problema. Te! Tiales! Romero, hindi ara ko. Ay, nagpasuok na sa di ka? Kumusta naman ang imong lakaw? Te, murag giswerte ta karon te. Ha? Yan naman. Mubalik na din sa atong tapit ka ng Jerome. Unsa? Kanus Romero? Kuan te! Ay, wapay pizza te, ay. Ito, basta te, nakasiguro ng kauban niyang macho dancer nga mubalik siya. Pero, doon na problema te. Oo, unsa man ka na? Paralyzed na sabni. Unsa? Layo-layo ra tuod sa mga silingan kining bahay nga giabangan ni Justin para namo. Wa na'y makatupong sa kasalbahis ining tawhana. Ingon ini siya kahangol o babae. Di makamaong matagpaw. Pero, mao niya kung giandam nilang karma. Muhilak ka, Mara. Sama sa pagpahilak mo sa akong maguwang. Oh, wow. Kumpleto sa mga butang. Nanawag si Romero. Romero, nanawag mo ka? May nahitabo ba kang Ate Alice? Wa, pero doon na lang ko gustong isulti ni mo. Nagtuod kung ma-interest ka ani. Ano ba na, ha? Dito ko sa barang gitrabuan itong Jerome. Ug nibawaan ako nga bubalik na sila din hingapita. Pero, baldado na ko nun eh. Kung ano nakahuna-una man sa pagpagita o balik ni Jerome. Gisugo mo kung balik niya di Alice. Gusto na siya nga malimpyo ang yangan sa mga silingan. Nga wa siya mga bit. Unsan ka siya sa pagkabaldado si Jerome? Grabe mo kuno. Dili na kuno makalakaw. Wow. Dali ara ko niyang gikabaan. Sige. Ako na susihon, ha? Kuan ba? Kaning live ato ba? Naka pa sa Cebu? Di apa. Ako na magsusi ini. Bye. Okay, sige. Bye. Ang kaba. Ang kaba, dili gyud magsaba. May nuwan. Matapok na ining dapita ang mga tao nga angay kong panimaslan sa nahitabo kang Ate Alice. Unsa gid ka di ay ang nahitabo sa salbahis na Jerome? Tubag ko, Jerome. Kumusta ka na? Ako ni, si Kathy. Kumusta? Sorry ha, nga wala ko makakontakt ni mo. Nabisi lang. Sure.
Unsay kung ikatabang nimo, Jerome? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!